Na, magdula-dula na ko diri aba, magtiwas kog buldas. Na. Na, nag-aso-aso kong bulldozer ba? Na, pultang siguro ni ba? Na, bulldozer day ko ni diri. Na, dili ka kuan. Na. Na, plasay buday na ko niya akong dump truck. Na, wala lagi ning ani sige mo bay. Asa gaya karon? Na, tuning agay kay sayo kaayo. Kay mo duty siya kay magbuldos sa midriya sa kuan, sa kalsada. Karon wala. Dugay sa na oras ah. Na, asa kaya siya bay? Na, wala ni ari-ari. Siguro nang luod na to ba kay sige ra na ko kasab-an. Alangan balingag man kaayo. Na katong gisugol na ko siya babako na iyang ulo pud ang iyang gigamit. Na balingag jud kay suguon. Na ako na lang ning buldoson diri tiwas bahalag dili siya mo duty. Na daayan ning walay kauban oy, mingaw man kaayo. Na wadto na lang day kog dambay. Basin malingaw ko dito ah, basin naay mga kasili dito ah. Na managa po day ko dito ang buaya, basin dagko ka to buaya makakuha ko nun. Na basin makakuha day ko buaya dito ah, akong itsunon. Nya makakuha po kog sukoy dito, akong pritohon. Na ato day ko dito adi ay. Pero dalon ang yapon guro nako ni no. Ay dalon na lang day ko ni basin lisod kay dalan dito akong bakuon dito ah. Na ato nako bay kay para insured na akong paniod to. Na, diri na lang ko magdula-dula bay kay lagot man kay si Tumboy ako ra piminti kasab-an na patangin lang pa jud ko kung malubot iyang bulldozer. Na diri na lang ko kay gipalitan ko ni mama kuan oh speedboat na kusog kaayo ni mulangoy na muanar niyo shiu na kusog kaayo mulangoy oy na padula-dula na lang ko diri magpalangoy-langoy ko dira ah, oh kay kuan man kayo dako kayon dam na dili na lang ko moadto didto ka ila Tomboy oy kay kuan man kaayo palaaway man kaayo siya na nindot ang guro diri managa no na testingan na nako niya ako ang speedboat na kusog kaayo mo langoy na dili na ako testingan oh na padaganon ako niya akong kuan pambot oh la na nakasuga ay oh na muli ko pag yun Meow. Wala kasuga sa akong speedboat oy oh na abot pag yun dito ron. Na, kusuga mo langoy sa akong speedboat ay. Na, suya gito si Tumboy ani kay wala siya ani. Kuan to yan ng kuan bulldozer o kuan dump truck. Nya ako na pud ko yung ani akong bako ako na nagbilin sa balay. Oh, kusuga ayo mo langoy. Oh, pabalik na pud dire. Oh, na kusuga ay. Oh, na asa man ni siya moadto? Nasangit na na kusuga sa akong speedboat na nahanggong pa gyud ko na tabi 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 na hapit ra daw ko nalumos daw na usab na lang be oh. Na, ato nga sa kahoy, bay. Na, diri na lang day ko magdula-dula, bay. Na, nindota diri aoy. Na, naa day si Gimo diri ao. Na, unsa na iyang gidulaan, nindota ana oy. Na, tuon day nako, bay. Hoy, Gimo! Na, unsa man na lagi ka diri, Tumboy? Na, na ako diri, ka diri ko magbako-bako, kami nga man kay didto, ah, ako ra may isa. Na, nindota ana Gimo oy, unsa na, speedboat? Oh, speedboat na nindot kayo no ko sa pagikay mo kuan. Mudagan. Oh, Na, pa-drive ba daw ko ana Gimo? Bala ka, permente ra man gani ko nimo awayon. Na, dili na lagi ta kawayon, pa-drive man ta kanya kong bulldozer og dump truck. Bala ka na, di naman ko ganahan ana, gusto naman ko gingani oh, speedboat speedboat. Oh, kusog pag kaayo mo dagan oh, kana kay kuan man dili mo langoy og tubig. Na, layo agi abtan ana Gimo oy. Na, sige na Gimo ba, patisting ako ana ba? Bala ka papalit sa imong mama. Be, hangol kaayo ka. Na, nguna ni mo Gimo oy, na, isumbong na ka mama na. Bahala ka dira oy na. Muuli na lang ko, muhilak man di ay ka. Na, Gimo ba na? Na, balangoy man ako ni akong bulldozer og bako na.